Gipakita sa mga Dabawenyo ang paghandom sa mga may panaw nga mahal nga sa kinabuhi, pinaagi sa pagbisita sa mga lubnganan sa mga sementeryo. Sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City, usa kami sasab ang gipahigayon agig paghandom sa adlaw sa mga kalag. Samtang dili man personal nga makabisita, nagpadala og bulak si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa lubnganan sa iyang mga ginikanan. Ane report ni Argil Relator. Hanga kayo, ma'am. Grabe, Kitsen. Wala igsapayan sa mga nibisita sa Roman Catholic Cemetery ang init nga panahon ni adtong Sabado aron makaduaw sa ilang mga minatay. Dunay dalang payong ang kadaghanan aron panagang sa kainit. Dunay nakapwesto nga first aid station sa atubangan sa sementeryo. Mga batanon kasagaran ang among na-assist, especially mga nag-edad 14 to 20 years old. Mga lipong-lipong kasagaran ang cases. Kung dili makuyapan, mga luspad. Kining magbanay, nahimo na nga mini reunion ang pagbisita sa pansyon sa ilang mga minatay. Ay, bibo po lipay. Siyempre, marang banding-banding ni namo. Duna say pipila nga gipiling magsindi na lang og kandila duol sa dakong krus tungod kay dili na nila matultulan ang lubnganan sa ilang minatay. Nawala na manggod ang amo ang koan mga minatay ka ng mga pansyon ba nangawala na dugay na gyud kaayo. Sa adlaw sa mga kalag na atong Domingo, nitambong una sa misa ang mga sayong ni bisita sa sementeryo. Gipangunahan ang misa ni Davao City Archbishop Romulo Valles. Ang paghandom sa nga minatay matahalos yung universal human nga pagbati. Ang paghandom sa mga patay kanang common sa tanan. Kining magsuon, gitiming nga sa adlaw gayod sa mga kalag, gibisita ang lubnganan sa ilang 15 ka mga nipanaw na nga kabanay. Papag, mama, maguwang, igsuon, pag-umangkon, na direk, nalubong. Okay, adlaw Manila ron. Pitsa kalag-kalag, pitsa dos. Dili man siya makabisita og personal, nagpadala og bulak si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte aron ihalad sa lubnganan sa iyang amahang si kanhi Governor Vicente ug inahani ining si Soledad Duterte. Naanda na sab ang pagpanghatag og food pack sa mga niduaw ug nagatrabaho sa sementeryo ug sa mga residente sa maong barangay. Gipadayon kini nga tradisyon pinaagi sa opisina ni Congressman Paulo Duterte sa gawas sa mausoleo sa pamilya Duterte Domingo sa hapon. Sa assessment sa Davao City Police Office, malinawon ang pag-obserba sa Kalag-Kalag 2025 sa syudad. Meron tayong 53 cemeteries scattered in the whole of Davao City. Maayos, generally peaceful yung pag-obserba at pag-conduct ng Kalag-Kalag 2025 dito sa city. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao